Misaka na ngadto sa 66 ang mga nangamatay sa halapan nga landslide sa dakbayan sa Naga ug adunay mga patayng lawas nga nakuha gikan sa midang yuta nga malisod ng ilhon. Karon giproseso na ang disaster victim identification o ang pag-ila sa mga patayng lawas nga natabunan sa maong landslide. Samtang pamilya sa mga namatay, malaumod na unta mailhan na ang ilang mga minahal sa kinabuhi. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa funeral parlor sa Dan Hungkera ni Dakbayan, gidala ang pipila sa mga patayng lawas gikan sa Dakbayan sa Naga. Gisugda na sa taga-National Bureau of Investigation ang DVI o Disaster Victim Identification. Proseso kini sa pag-ila sa mga patayng lawas sama sa pagkuha og DNA sample. Gamiton kini pagtakdo sab sa sample sa ilang pamilya. Sa ubang mga lawas, ilhon sab kini pinaagi sa mga timailhan sama sa operasyon o ubang mga identification. Ang ubang families na rin dito mohatag sila body identifiers. If madapa, pero ako sila gingnan wala gani may body identifiers nya kan magkuhat lang gud ta sa DNA. Ang DNA may mataw-tawran pa rin. Taon pa hidugay. Sinoy Ben Silana mo'y nakaugkat sa patayng lawas sa gituhan niyang iyang anak ug sa hinigugma ni ini. Nagtuo siya nga sila na ang iyang nakitaan. Pero ikaw, bisag wa pa unta ang test, kumbinsido na ta ka nga siya na. Oo, kumbinsido gi ko nga siya to. Iwan awa, so dito babawa may laing nawa. Katurman akong bata, ni anang higayuna, naagi na siya nagmotor. Uyog ato yung uyab, ni ang motor nilagsakyan, diya magdool. Si Eduardo Lapis miadto sab aron ilhon ang lawas sa iyang amahan nga si Nicanor. Napalgan nila kini kagahapon sa hapon human sa pipila ka oras nga manumanong pagkubkob. Ang dapit mo ay gikonsiderar sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga delikado kaayo. Manikamot ni ako, mga igsoon ako, apo pag umangkon, nagtinabangay mi para nga makuha ang among tuyo. Sige ng Mirna, kansang 12 ka mga miyembro sa pamilya, missing pa hangtod karon ng hinaot nga makitaan na ang ilang mga lawas. Lakip kanila ang tulo niya ka mga anak nga sila si Edgardo, Sheena ug Sheila May. Panghinaot niya, makatabang ang DVI aron mailhan ang mga patayng lawas. Mga birthmarks na lang ipangita og kanang mga mall, nya kanang kuan, ilahang mga earrings nya. Kaning sure ko kay ganina gidado ni nanawag na ko ang rescuer nga na dito sa area nga kani si Edgardo gito kay ang gisalob white o black na short. Adunay 23 ka mga lawas sa maong funeraria, ang uban mga body parts apan gikonsiderar gihapon sa NBI nga usa ka lawas ang pag-ihap. Musubay sa proseso ang pag-ila sa mga minatay. An even body part because it is considered as one body. Isulod gihapon na siya usa ka lungon. Dili pwede isulod sila tanan. Usa ka body part, usa ka lungon. Nico Sereno, Balitang Bisdak.